Misimba una sila Governor Edwin Jubahib sa Davao Del Norte ay kini miadto sa opisina sa COMELEC uban sa iyang mga supporters. Nag-file sa iyang Certificate of Candidacy si CLARICE Jubahib, isip Vice Governor sa probinsya. Wala pa hinoon mag-file sa iyang kandidatura si Governor Edwin Jubahib. Apan gisulti na niini sa mga naunang interview kaniya nga modagan kini pag-usab aron humanon ang iyang ikatulong termino ug makakuha og diploma nga magpamatuod sa pagsalig sa katawhan kaniya. Posibleng father and daughter tandem sa umaabot ka piniliay sa Davao del Norte. Human sa iyang State of the Province address kagahapong adlaw sa opisina ng SAB sa Commission on Elections, mirumbo si Misamis Occidental Governor Henry OAMINAL aron i-file ang iyang COC isip re-electionist sa probinsya. Kauban sa gobernador ang iyang mga kaalyado nga si Vice Governor Rowena Gutierrez ug mga board members. Kuyog nga nag-file og COC ang anak nga si Misamis Occidental 1st District Representative Ando OAMINAL. Determinado ang Team OAMINAL nga pilion gihapon sila sa mga tao tungod sa ilang nahimo sa probinsya nga miasenso tungod sa ilang paningkamot.